Hello mga sana sa miaging mga adlaw ba. Nakabalita mi nga aduna kunoy balilan o botanding o whale shark nga naa sa dagat sa Mayakabak o Katarman Dawis. O tungod nini maigsong ko ni Kristo, kami kauban ako si Jude, si Judel ug ako nagdali og hulam og migiw o gamay nga sakayan aron aduna kami masakyan paingon sa bintilan nga curious nga among atuan. O mga sana, pilahira may istorya, nakasay dayon mi sa bigiw o sakayan nga gamay nga among nahulaman. Mao nga, kini mo isuon, may bugsay dire, may bugsay dito, bahalag kapoy, bahalag wala maanad, basta makaadto lang. Mga sana, sa pag-abot mo gyud sa lugar, amo gyung nakita sa among duha ka mga mata ang gitawag og balilan, butanding o whale shark. Ug mga sana, ang butanding o balilan o whale shark mao ang labing dako nga klase sa isda sa kalibutan ug nailhan tungod sa iyang kahilumon o pagkamaagop bisan pa sa iyang kadak-an. Ang balilan adunay siyentipikong ngalan nga Rhincodon typus. Pamilya siya sa Rhincodontidae. Kasagaran, moabot og 10 ngadto sa 12 ka metros ang iyang gidak-on apan mahimong motubo hangtod sa 18 ka metros. Ug aduna siya ay gibug-aton ngadto sa 20 to 30 ka tolinada. Ug gibana-bana nga mabuhi siya sulod sa 70 ngadto sa 100 ka tuig. O kasagaran ang iyang pagkakanon kini gitawag og plankton, gagmay nga isda ug uban pang microscopiko nga mga organismo sa dagat. Usa kini ka filter feeder, din kini mopasulod og daghang tubig pinagi siyang dako nga baba og mosala sa pagkaon. Ang iyang hitsura lapad nga ulo og dako nga baba. Adunay puti-puti nga mga polka dots og patindog pahalang nga linya sa lawas nga abuhon o asulon. Ang pattern sa polka dots sa matag butanding lahi nga sama sa fingerprints sa tao. Duha ka dorsal fins o usa ka dakong ikog. Mga sana, ang kinaiya niining maong isda maaghop dili agresibo o dili makadaot sa tao. Kasagaran mag-inusara apan usahay makita nga nagtapok panahon sa pagkaon o pagbiyahe. Hinay nga mulangoy, mga 5 o 5 kilometers per hour. O kasagaran, nagapuyo sila sa mga tropical o init nga tubig sa dagat. Ganahan og baybayon, lagoon o coral reef diin daghan sila og pagkaon. Usa ka migratory nga klase nga mosuroy sa lain-laing mga dapit aron mangita og pagkaon. Ug mga sana, kining whale shark o butanding o balilan endangered na kini o nanginahanglan nagproteksyon o gipanilipdan sila ubos sa Philippine Fisheries Code RA 8550. O mga sana, pilahira man ng istorya, pag-auman na mong tanaw, hinahiminay naming mibalik sa among sakayan o may pauli ngadto sa among pulianan. Mga sana, kung nakauyon ka ng video, please like and share and follow my accounts in TikTok and YouTube and in Facebook, Jojo Gibingkan. Daghang salamat!